ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob, ug milingkod si Jesus tupad sa atabay sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Niining tungura ang babae ang iyang mga tinunan nangadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon, busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom? Kay ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay." Si Jesus mitubag, "Kunasayod kapaunta sa gasa sa Dios ug kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Sir, ang babae miingon, "Wala kay timba ug lawom ang atabay, asa ka man magkuha niya ng tubiga?" Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak. Ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Labaw ka ba di ay kang Jacob? Si Jesus mitubag, "Ang moinom niining tubiga uhawon pag-usab, apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig og kinabuhing walay katapusan." Ang babae miingon, "Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon og dili na usab ako muanhi sa pagkalos." Og giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." "Wala ako'y bana," miingon ang babae. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na maminyo, ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako." Ang babae miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira, apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios." Si Jesus miingon kaniya, "Babae, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa Amahan dinhi niining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon ug karon aniana nga ang matuod nga mga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran." Miingon kaniya ang babae, "Nasayod ako nga muanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako mao siya nga nakigsulti kanimo." Niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babae. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babae kung unsay iyang gusto. Ni nangutana sila kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babae. Unya gibiyaan sa babae ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingna niya ang mga tao, "Ngari kamo
ug tan-awan ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat, siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Hesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an miagda kang Hesus, Rabay, kaon na. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, may nagdala ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa pagtuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa kabulan una moabot ang ting-ani? Sultihan ko kamo, tan-awan ninyo ang kaumahan, hinog na ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani suhulan ug hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan, aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon niadtong lungsura nanuo kang Hesus, kay ang babae miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila ug nagpabilin siya didtog duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti o giingnan nila ang babae. Mituo na kami karon, dili tungod sa imong gisulti kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami na siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Taas-taas ang atong Ebanghelyo, no? Di kapoy mo paminaw. Di mo kapuyo, no? Kaya mura man siya og teleserye. Ang pipila ka mga importanteng punto sa atong Ebanghelyo og sa pagbasa, kinig yung tubig. Tubig. Nagkinahanglan gitag tubig. Sa unang pagbasa, nangita silang tubig. Nya sa atong Ebanghelyo, diya si babaeng mukalos og tubig. Si Jesus at nangayog tubig. Nya si Jesus, ningon siya, na ako'y tubig nga lahi sa inyong tubig. Nya makainom mo aning tubiga, di na mo uhawon. Di na sad mo mamatay. Ang giling niya imong tupad. Yung nakainom nakas tubig ni Jesus. Yung na ba? Yung nakainom naka. Uy, panglingi mo ba? Saan mo manlingi? Igo ra gani kung nipalingi ninyo nga, ing na ba nakainom na ba kas tubig ni Jesus? Nya pag-abot sa iyang mga tinun-an nga nangitag pagkaon, ingon siya, Lord, Rabay, kaon na. Diyan na may dang pagkaon. Ningon na sa Jesus, doon ako'y pagkaon nga wa ninyo hibalo eh. Ingon siya, nihatagan baka nis babae ka? Kanira bang mga pari, no? Nagsunod na ba ni Jesus? Mo na, babae yung magsigig dool na mo. Hibuong ko mga apostoles, saan naman na naman ni babae si Jesus? No? Na nga niingon sa si Jesus, ay mo paghuna-huna nga gitagaan ko sa babae, ang pagkaon nga akong dala mao ang
kabubuton sa akong amahan. Ang pagtuman sa iyang kabubuton, maoy akong pagkaon. So ang iyang pagkaon, ang kabubuton sa amahan. Unsa may iyang tubig? Siyempre, kaon na ito, ngitag tubig. Matod pa niya, ang espiritu o ang kamatuoran. Muna'y tubig, espiritu o kamatuoran. Pag ingos babae, Lord, tagai ko anang imong tubig. Giing na dahil Jesus, kuha ditong imong bana. Huwag man ko'y bana. Daghan man kay dinhi, nga naigi kadog, unya way bana. Lingi ay mong tupad, ingana dyan kay bana. Ingana kay bana. Ingos Jesus, husto ng imong gisulti kay kalima naman ka na minyo. Gapuli-puli daing bana di ay nya kanang imong kapuyo karon di na nimo bana. Nganong di man bana? Kabit ra di ito. Sus, ambot wa ba kay nanimba ron nga siging kinabitay. Wa ba kay nanimba ron dinhi territorial og online nga gasigig puyo-puyo. No? Nya dili na kamatuoran. Sige mo holding hands, tipon gyud mo puyo, dungan mo kaon, magdugid mo, maginaksanay, tinukhangay pa. Unya dili day bana, dili day asawa kay way kasal. Dili na kamatuoran na makaka. May gani si Jesus wa maghisgot sa mga colors buhok, mga kilay, mga naong ana. Kay kana sang imong gibutang sa imong naong di na sad na kamatuoran, na makak na sad ka. May gani pag yun maghisgot si Jesus, anang laki nga murag babae tan-aon, babae nga murag laki tan-aon, na makak na sad ka. Ang tubig di ay nga maghatag og kinabuhing way katapusan, og ang pagkaon nga maghatag og tinuod nga katagbawan, ang espiritu, ang kamatuoran, kabubuton sa amahan. Kana sa impeachment karon nga gihimo sa atong Congress, nagsunod ka sila sa Espiritu Santo, sa kamatuoran, o sa kabubuton sa amahan? Tubag. Kusga. Kusga pag yun. Hinaot unta makadungog sila. Pero murag wa masanay klarong ato. Nakaron unsaon man aron makakita ta, makadawata sa Espiritu Santo ug sa kamatuoran ug sa kabubuton sa amahan. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, kita gihimong mga anak sa Dios, ug ang timaan nga mga anak ta sa Dios gibutangan ta niya sa iyang espiritu. Ni ana day Espiritu Santo nato, maminaw na lang ta. Maminaw. Muna karong tuiga ang atong tema sa atong kaning trust sa Archdiocese sa Sugbo towards 2034. Ang atong 100 years as Archdiocese, gibutangan ni Archbishop Abit Oy og tema karong tuiga. Ang first year katumang niaging tuig, nya karon dayon, nya moabot ginig siyam ka tuig kutob sa 2033, nya ika-34 mo nang atong jubilee year. Karong tuiga is listening church. Kana bang simbahan na kamaong maminaw? Listening church. Mao na, naminaw man siyang Hesus, di, nasakpan nga, wa di siya bana. Nya gitugaan ni Hesus ang iyang kahimtang. Mutong siya, hala, kay bawo man kas akong kahimtang di ay? Propeta man tingali ka? Paminawa ang Espiritu Santo diha nimo. Wa tingali ka masakpi karon nga usakas nangawat adtong flood control budget. Wa tingali ka masakpi karon nga usakas nida sa mga malita, imong gidawat ang mga malita. Wa tingali ka maapil o kahisgot niining mga 18 ka mga Marines nga nitug-an sa ilang nasayran bahin ato mga malita-malita nga kwarta. Pero wa jud ka kakadawat. Ang Espiritu Santo nasayod ni ana. Unya kun imo siyang paminaon, tug-anan kaniya.
Wa tingali ka masakpi nga nangabit ka, ang imong asawa believe lagi apon kay nimo pero wa jud ka kakatilaw. Oh, sige. Ano siya? Kausa. Wa tingali masakpi nga ana day mi anak, sige lang yapon ming misa, sige lang yapon misa. Nya, Father, wa gid kay anak. Ana, paminawa ang Espiritu Santo, mautoy mutugan. Unya, kung musunod ka sa Espiritu Santo, mahimo kang ibanghilista, magsasangyaw sa kamatuoran. Mautong babae, nisuroy siya, wa na siya mudayog kuhag tubig, kay nainom naman niya ang tubig sa Espiritu o sa kamatuoran, nisangyaw na siya, huy, nga ako'y taong nakitaan dito, mao na baka to ang Mesiyas? Nga naman, gituganan ko sa akong sala. Nahibaw, bisag wa ko nisulti. Nga na, anangadto sa sila. Gituganan sa sila ni Jesus sa ilang sala. Og naingon na sila, mituo nami nga siya gyud ang Mesiyas, pero dili tungod nimong babayhana ka, tungod kay amo na gyud siyang nabati. Mga igsoon, mahimo unta tang mensahero sa kamatuoran og sa presensya sa Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ba? Ang di mo lingi, mga impernohonon, mga bakakon. Lingi Ingna, musugod na kagsangyaw sa kamatuoran. Ingna. Ana? Muna ako karon, nagsige kong pamalandong ba, in relation ani, sige, tugutan lang nato nga nag-impeachment karon ang Congress. Nya mudagan ginangadto sa Senate kay overwhelming man ang ilang votation, 54-1 god sa first round pa lang nila dito sa Committee on Justice. 54 ang ni pabor nga i-impeach si BP Sara, usara ang ning supak. Nya og moabot ginangadto sa plenary sa Congress na gyud, ya kinahanglan kuno lang og simple majority, mga 107, one-third dili simple majority, one-third lang. 107 or 106 ba to ang mubutar, ma-impeach na si BP Sara sa Congress. Nya moadto dayon na sa Senate. Nya igabot sa Senate 2/3. So out of 24, mga 16 kabuok senador ang mubutar, tak-tak na forever si BP Sara sa iyang pagka public servant. Di na siya kadagan o any position in the government. Dili man na dako kayo nga butang nga mahitabo sa usa ka public servant. Nya, Vice President pag yun, elected by 32 million. Dili ba na usa ka dako kayo nga hitabo? Dako, dili. Perting dako Unya, ang mo desisyon ana, 103 kabuok na congressmen, og 16 kabuok senador, pila ra kabuktanan? 119. 119 ra katao na ato sang elected, ang mo desisyon nga ang gi-elect sa 32 million taktakon forever nga din agyud makabalik sa pag-alagad sa gobyerno. Makasulti ka na sila sa kamatuoran kaning 119 ka mga tao. Labi na yung nagkasinabot na sila, kunaybans na sila, kay pulusan na sila, dunay mga nadawat na mga kaayuhan gikan sa kaatbang niining taktakonon. Unsaon man nato aron mo gawas gyud ang kamatuoran nga sad-an gyud si BP Sara ang ayan yung taktakon sa iyang nahimutangan karon, nya forever pa gyud i-ban na siya sa public service. Ang atong pangutan-on, ang katawhan nga nag-elect nila. Kanay pangutan-on. Dili kanang na ang mga senador lang o kanang mga congressmen. Tingali sila mo ayag didto, sila'y mo ayag, sila'y maghiring-hiring, kung anay ning mga defense o ang kaning prosecutor, mag-istorya-istorya, iladyad nilang ilang mga kamatuoran, human kitang mga tao ang muhukom. Di ba?
Mao to ang mga tao mo inihukom kung si Kristo ba maoy tinuod nga manluluwas. Ang mga tao ginisulti dili ang babae lang. Di ba? Lingay mong tupad. Ingnab, andam ba kang musulti? Ano, lingay ba? Andam kang musulti. Ano? Kay magpakahilom ta, pahimos lang ta aning ni ang atong elected, nga murag way klaro. Tanawar ko ng ilang gibuhat, ang gisigihan nilang hisgot, sukad sila na elected, sukad 2023, hangtod karon Duterte, against Duterte, BP Sara, i-impeach. Hain naman ang manubag sa trillions nga nawa sa flood control, sa DepEd o sa uban pang mga budget. Kinsa may manubag ato nga si BP Sara 125 million raman na confidential fund nga gi-rolled out na sad sa kuwa nga way anomalya, mao ra may sighag balik-balik, mao may pinaka-gist. Ang manubag aning trillions of pesos nga nawa kinsa man. Wa sila'y klaro. Mo na maningog ta. Di ta magpakahilom. O hinaot unta ang ato mga nangulo diha, congressman or senate. Among sentro ko sa senate, bahala na lang ng congress. Kaya ilang man ginang i-impeach si BP Sara. Igabot ana sa senado. Final judgment sa senado. Kamong mga senador, apil na itong nibisita na ko dire. Ni ako'y suggestion ninyo, o hinaot unta nga kining ubos kong sugyot, makahatag ni og gamayng tampo aron makitaan ang kamatuoran. Unsa may akong sugyot, bunga nis akong pamalandong kagabi o ganiyang kaadlawon in relation sa atong gospel, ang espiritu sa santo ug ang kamatuoran ug kabubuton sa Dios. Naatay gitawag og Vox Populi, Vox Dei. Ang tingog sa katawhan mao'y tingog sa Ginoo. Mao bitan na inig eleksyon nato, kinsa tong nilabaw sa buto mao'y mudaog kay mao nay tingog sa Ginoo. Girespetuhan na nato. Sa pag-impeach unya sa atong VP President, Vice President, paminawa in taon mininyo. Nya unsa man pagpaminaw ang katawhan, mao ni akong suggestion, mag-hearing mo diha sa Senate, mag-go through mo sa inyong process of interpolation sa sitwasyon aning kasuha nga impeachment. Unya inig final ninyo kay di ana may usa ka partido nga ni convict na ni Sara ang Congress, ibutang ta lang. Gi-impeach naman siya sa Congress. Ug moabot yun sa Senate ba? So gi-impeach na siya sa Congress. Himuan na siya ninyo mga senador og 50% na in favor sa impeachment. Ang grado sa Congress 50%. Unya mag-hearing na dito sa Senado, mananaw tang tanan, adto na dito ang linadlaray sa mga ebidensya, mga ana, maminaw tang tanan. Unya, ang final, maghimo sa sila 50% sa katawhan. Sayon kay karon ang pagbutar. Online voting. Online voting. Mag-design lang na ang Senate o online platform. Unya, agrihan sa prosecutor side o sa defense side. Unya plus independent nga ganing agency na maayong mo kulit aning niang mo verify sa pagka-genuine aning mga butar online. Sige lang tulpok ana. In 3 days or in 2 days i-announce lang na nila online voting. In favor ba ka sa pag-convict ni BP Sara o against? Unya ang ibutang lang dito para ma-genuine nga naaang ngan gyud og ang imong voting number. Ang kumilik number kitang mga voters. Di ba? Imo nang i-encode dito ang imong voting number, nya ang imong ngan, unya imo dayong decision. Yes ka sa impeachment or no ka sa impeachment. In 1 day,
Way siguro hurot-hurot na og butar ang tanan. Kay manood naman na dungan. Nya ila din tong tan-awon. Ikaw man lang tan-aw, simbako og nidaog ang yes o di impeach. Pasabot ni tingog na ang mga tao kadto ang 32 million nga nibutar ni BP Sara wa dito kauyon sa iyarong performance. Di impeach. Nakatingog man ta. O sa ato pa, positive sa Congress, impeach. Positive sa mga tao, impeach. Ang mo desisyon, kay sila may korte ang Senate, sila mo desisyon based aning maong ebidensya. O niyag simba ko ron, nagka kontra sa Congress na impeach si Sara. Sa mga tao, no ang ni daog. O, sao maruna? Ang tiebreaker, ang Senate. Magbutasyon na sila ni adtong 16 kabuok, adtong ilang 2/3. Niya kung mudaog gani sa 2/3 na i-impeach si Sara, impeach na. At least nakatingog ta, gipaminaw ta. O yun mo na. Wala mo klaro, yung nindog na ta. Sige. Pataka na ni Padersiano suggest. Ako na personal na nako, wa mo ilabot ana. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, nilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw, nabanhaw, minsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang sugilanon sa pagkaamgo sa babae, naghulagway usab sa atong kaugalingong kaamguhan sa atong pagkamakasasala. Busa, mudangop kita sa Dios nga mapaubsanon og moingon, Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa iyang pagpadayon sa misyon ni Kristo, buhaton unta niya kanunay ang kabubuton sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, kanunay maglantaw alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga sa matag dagkong desisyon sa atong kinabuhi, pangitao nato kanunay ang kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga batan-on manggihatagon og malipayong mutubag sa tawag sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga matuhong mitaliwan na makasinati sa ganti sa ilang kasakit nga mao ang gingarian sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alam sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alam sa atong kapuslanan ug tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw niining among sakripisyo, kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among isig katao. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babaeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sagasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babae aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Diosnon. Busa nagpasalamat usab kami kanimo ug uban sa imong kagahuman ug mga anghel nagaingon kami. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon og nabuhong kaming ania sa yuta sa paan nga langitnon. Naghangyo kami kanimo Ginoo nga kining among gihimo pinaagi niining sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, manglingkod sa ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga katagbawan, divine satisfaction. Ang ato lang buhaton, magsunod kita sa Espiritu Santo og sa kamatuoran. Itong pasalamatan ang nialagad nato karon dias gawas ang atong mga barangay tanod, atong mga kaning PIMAG, atong Eucharistic lay ministers, usherates and ushers, love offering assistants, parish personnel, sacristans, ang atong mga IT, SOCOM, ang atong mga lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, o ang atong nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Alex o Mrs. Arlene Castro and family. Kanilang tanan, masipang pakpak, pasalamat. Salamat kayo. Ato sang himuon karon ang pagpasalamat sa atong mga benefactors and donors, sila nga nagsigi og tabang nato nya ang atong slots mao kaniyang update. Ang grace nato, ang total natong halin niabot nag 182,858 ka slots, napay 517,142 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC Part 2 para ni sa atong mga projects karong naguna, ang atong halin niabot nag 6,437 ka slots, naapay 123,563 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nani 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Unsa may atong dapatan aning PPSC Part 2 mao kining mosunod ang atong bell tower. Tan-awa diri sa atong screen mao nay atong bell tower kanang naskilid, pero maghimo lang niya tag perspective ana pohon. Mao nay atong naong
Unya ang atong kaning Adoration Chapel naa sa ilawom anang bell tower o mao nya nay posibleng mahitabo diha sa sulod sa atong adoration. Pero nasa nay updated nga anang architectural design, wala pa na update kayo pero mao na siyang naunga. Unya ang atong CR anha sa atong ubos sa bell tower kanang naa dihay ubos nga naay murag lungag-lungag dili na mo'y lungag sa CR ha. Kana natulo na hagyutay. Mangayo lang niya tag perspective sa atong architects. Nya dayon ang atong dako nga Apostolic Center. Mao nay atong whole nga development plan sa atong simbahan. Nya katong tuas pinakaluyo mao to siya kanang naa mao na siya ang atong activity center nga dako-dako. So, okay mo ana? Okay. Bantay di mo malit og slata. Palit yung salat, hot doon tani, 123,000. Tag 100 ragon ni. Sunod simana, hot doon na ni nato, ha? Nya dayon, ang atong DPR, padayon tag palit og slot, nga tag 100 pesos per slot. Nya nakahuman na sa taglaing 2 ka balay, 11 na ka balay ang atong nahuman. So mao ni ang ikanapo, number 10, mao na siya ang before muna ilang balay kaniadto nya karon ang mao na ilang balay karon niya naa siya poy CR ang gamay. Ang sunod ika-11 mao sa na ilang lugar nga nabanlasan sa ilang kuan balay nya karon mao na ni ilang balay. So atong pakpakan ang tanang namalit og slot. Padayong tagpalit aron daghan pa ang atong matukurag balay. 77 pa ka balay ang atong makabered karon. So 11 pa atong nahuman naapay pila pa man? 61. 61 pa ka. Sakto ba? 66 kabalay ang atong himuonon. Unya pasalamat day ko nga nanay nang donate og mga tanom, tanawa di ba ni arang-arang ang naong sa tong tanom no. Congratulations kamong nang donate ha. Pwede na mo mga matay. Pero ang inyong tanom mabuhi gini. Nya padayon mo hatag og tanom kay aron daghan tag options kada semana mailis-ilisa na to. Salamat kayo. Ganyo sang pahuwaman okay ra gyapon. Nya, ang atong mass wedding, palihog in taon, pangimbitar mo mass wedding. Daghan pa kay taog kaslunonon. 37 pa ka couples, 163 ang atong target nga couples atong kanon. Unya, kanini ang atong Via Crucis nagpadayon dinhi sa atong simbahan matag Biyernes human sa alas 6 sa gabi nga misa. Mag-Via Crucis ta diha libot sa atong perimeter. Nya naa sa di ay gi hangyo nga ipaanahon sa atong handmaids of the Lord na sila'y sa Couples for Christ na sila'y Christian Life program. Nya karon March 8 mao ang kanaganing ilang screening or interview unya 1:30 sa hapon at Estaca Integrated School, Estaca, Compostela, Cebu. So karong 1:30 atos Estaca Integrated School, Estaca, Compostela, Cebu. Katong interested nga mga handmaids, gusto mo appeal sa handmaids, adto mo didto ha. Aron nga malangit sad mo. Nya, padayon mo support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Doon na ni Roy mga 287,000 ka subscribers. View, like, share, subscribe every day. Gawas nga maka-influensya ta sa atong kaigsuonan, mahatag pagyud nato ang gamayng income para sa atong mga charitable expenditures dinhi sa atong simbahan. Nya, magampo ta sa kalinaw sa atong nasod. Nya, ato tong iampo, manabi ta ng kuanta, mo-appeal sa tas impeachment ba, trial, mag-online voting. Karon pa di ko nahinomdom ang kanading mga contest, di ba kana mga Miss Universe o guban pa, naagi din ay aspect sa online voting. So,
Anao na lang sa dunta ang impeachment aron na dili kayo unfair sa atong mga voters nga sila ra didto unya political ra ba kay nang ilang dating. May na lang sa nang duna say aspect sa masa. Hinaot pa unta. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mosimba sa sunod na misa ayaw sa mugsulod sa simbahan kay manglimpyo pa ta. Nga tiklupan ang inyong mga ludhanan ha. Ayaw nagyatak-yatake. Salamat kayo.